Malampusong gipahigayon sa USM Kabakan ang makalingaw nga kulminasyon sa Kulayaan 2025 nga kabahin sa Pride Month sa mga miyembro sa LGBTQIA Community sa Cotabato Province nga nagtumong sa pagpaligon sa kahibalo ug pagsabot sa katilingban kabahin sa importansya sa pagdawat, panaghiusa ug paghatag og patas nga katungod sa ilang sektor bisan unsa pa man ang ilang sexual orientation o gender identity. Atol sa selebrasyon, adunay gihimong float parade, street dancing competition ug ang ginaatangan ang Search for Kulayaan Queen 2025. 23 ka mga kandidata ang nagrepresenta sa lain-laing mga lungsod sa probinsya ug misalmot sa pageant. Gikoronahan isip Kulayaan Queen 2025 si Juan Gubaton nga taga-President Rojas, Miss Charity si Kiara Lumantao sa gugma ug serbisyo sa Kidapawan City, Miss Tourism si Jason Sor sa Pigkawayan. First runner-up si Diana Gikan sa 3rd District Contractor Association ug second runner-up si Alvin Kier Gaing nga taga Kabakan. Namugna kini tungod sa suporta sa mga opisyal sa probinsya Hilabina kang 3rd District Representative Maria Alana Samantha Talinio Santos, uban si Governor Emilio Lala Talinio J. Mendoza ug Vice Governor Roshala Marie Ila Talinio Taray. Sa mensahe ni Representative Santos, iyang gipasabot nga padayon ang ilahang paghatod og serbisyo hilabina sa tanang sektor sa katilingban. Walay nagmahay kay adunay mga special ug minor awards ang mga nadawat sa mga ubang kandidata. Ang Kulayaan 2025 nagpamatuod sa padayon nga pag-angkon ug pagpakabana sa katungod ug kapasidad sa LGBTQIA community ug sa ilahang papel sa mas lapad nga katilingban. Marvin Arevilla, Newsline Philippines, Cotabato Province. Stay safe.